Hello Kitty, smile. Smile daw, smile. Sige, haraw pa. Bayad muna tayo. Katugnaw. Kura pa? Nising Sambyakyen, 2,300 ang per person. Yan, ito. Maliit lang siya mga tomodachi. Pasok na tayo. May paano dahil sila mga tomodachi. Nani ko rin pa, libro-libro. Libro worth of 2,300. Wow, lucky tip. Alcohol tayo. Uy pa. Yan! Narkoy! Tugnaw lang kayo. Maginaw! Maginaw. May pasugat. Tugnaw with your eye! Okay, party man. Sorry ah. Hato. Ay, what? Ay, mura din siya coffee. Cake. Nice kayo. Hindi sandalo. Ito pa, picture pa rin. Hindi sandalo. Ambition. Hangko pa. Imawa ano yan? Kohi, ano? Stop and stamp money. Nay. Kuri ka. Stampi. Stampan. Nay. Poko. Makatiyag. Pakuan na ang palubog na. Woo! Kaway kay slow. There is a restaurant. Then dito is
Gisugba si ko ang tipichang. ないのに見えないの。 Pahar. Ato di. So, hindi na lang tayo magpa. Tataka lang siya ko ano. Ay, party tiras. Aray, di ka. Machigay ta ka. 間違えたな、レストランや。 Ah, so na. レストランってどこや。 Wait ka, chigaw na. Restaurant do ko yan. まあ、落ちてここレストラン、こっちにレストラン。 Korea party tiris. で、ここにレストランついてる。間違えた。 Ah, machigay. レストラン。 Go siya. Wala siya kabawasan ko. Consumption siya asa si ko ang restaurant. レストラン上か。 Ato iko yan ah. あと1回でレストラン上かな。 Mahiwa. え Ato iko. Wait ko ka. Atong pangitaon. Wait ko. Yan yung pangitaon si. Yan yung kanang humanan. Chota mitay pa. Ato. Usa naman lang ni. Kani ba si. Kuan daw ko no. Si party. Asa man ni siya. Ay, restaurant daw ko no. Usa na lang yung kuwang. Yan yung ipangita. Light man sa day ni ako ang bana. Light. Anak si Kuan. Suko chow? パーティーバルコニーやな。パーティーバルコニー。
ですか。 Sabi ni Nicole, aalight. Yan yung pangitaon. Ay! Ang katawa mo sa tani. Katawa sa tani man harok kay ay. Ay na. Nanonood kami ng ano ka ng concert. What the? See you next time. Please mind the steps. Tapos na siya mag-concert. Kami lang dalawa dito. Woo! Disco, disco. Woo, woo, woo. Pwede tayo. Parang buang talaga, oh. Ate Totso. Yan dyan ipangita ni Sia. Sa restaurant. Last na lang ni Nia. Wow! Finish na Sia. Magkatawa, mahimuot man sa tani niya. Ay, ano? Just... Ay, what the? Tapos na Sia. Wala, kakaway. Ano, hi retine na pa. Hi. Wow, ka nice, uy. Sa Shindaki. Oh, nooy, ka nice. Uy na. Saan siya? Parang